sana'y walang direksyon. Tila kay lupit-lupit itong panahon. So karon na ami diri sa Aurora no, kung nakahinomdom ato ni Tatay Carlito katong buta nga tuig na karon ato miagi tuig pa man to nga nalabyan nato nga padulong sa mamunot. Kaya naman to yung monthly allowance karon ato na pong hinon diri. Murag mingaw ra ba murag kulay taw. Yo. Taway taw. Yo. Yo. Tulog si tatay, tulog. Tay! Tulog ka? Tulog hiduyan? Tulog ko sir kay. Na naman kayo, hiro lagi. Isog naman kayo. Kumusta man tay? Kumusta? Sir, Katulog ka tay? tulog ko lagi. Ah, makagikan lagi na. Naman ko gibuntan ko dito sa ko ang Ah, tuke. namunot ka? Oh, na akong gitiwas. Ah, gitiwas mo karang ganina. Oh, Ganina ka nagtiwas? oh. Nya, kumusta naman ka dre? Okay man. Ah, okay ra. Ang bugas ni mo na pa. Oh, na bugas ya. Buka ka man ka namunot. Tapit, layo. Dara tabuk. Ah, dani ra. Gapaklay na po ka. Oh, Gikuha kag motor. nagbaklay ko. Nagbatod ko motor ganiya sa akong apo dito ganiya. Nya, pag uli, baklay na ka. Oh, baklay ko ihatod sa kutagya lubid na kasada. Ah, dito na atong crossing. Oh, Ani? oh. Ah, may na namang pagkuhan. Lakaw-lakaw. Karon taw tayo backing na po ko, mauli na po may kay na ako'y kinder ba, alas 3 sundoon. Oh, Ihatag na ko ning kwarta nga gipadala ni Ma'am Dusmel. Ang binulan ayan, daran Dusmel ni Ma'am Pete Holmes oh. Tayo, wala na may kapalit og bugas kay gadali-dali me. Napa man ka kay bugas? ala ako bukas. Ah, Dusmel ni Sirado. Ha? Oh, Yan, pasalamat ta ni kuan ni Ma'am Pete jud kay nagpadala man siya. siya. Yan, nahatag na nato ang kwarta ni tatay. Karon mo good mo. Balik dayon mi kay kuan ako isunduon nga estudyante sa eskwelahan ba. Alas 3 nya. Sa oras daw? Nasa 20. Alas 2:20. Nya layo na ro ba ni dire? Layo pa sa mo. Yan dire ra ni kutob day, mo hinihinay na dayon mi tay. Oh, sige, salamat sir. Oh, salamat po kayo kayo. Nagtaligsik biya ganin na tay. Nagtaligsik. Nakatog po ko Katog noon ka no. pag-abot. Ayan. Yan dire ni kutob kay mo balik dayon mi yan. Kay salamat.